Sa, wapa. Yo. Sina. Play. Asa ka na ron? Bantay na bantay, buhi, buhi. To! Woo! Kuhara, nakuhara. Nakuhara. Eh. Kusgan mo es. Ha? Ako, nanukad ko dito sa may puno as kahoy, oy. Pagbiranya tanaw na ko, anak ng drink nga anak ng drink tayo da. Singkap saya nagapon. Apo na. Kana ngatom na padongar, to gina padongar. Di gihoros gina hangin danom ka nila nya. Rusom hangin suga. Nah, lumingin na. Tumoy. Nangga kay nakabot ano dol kana nagado. Mga sangan tumoy ba? Ateng nabuod basta dako yung meron nun. Oh, naabot mo nga dito nga, oh. Kana ra. Kay katampo ng mga tumuya kana. Dili ra gino na, tangilan din na ba? Na play. Sa tunga, mo lang siya. Awal ka nabuod lagi. Tunga wa na. Tumoy kana kana kauha. Where is my slipper? Ito saan sa? Apel day. Apel day ni di ay. Ano humanang ka na makatugi putol. Sila gitong daw, dutok bigat. Kaya tanaw na ko. Igor man bangon gamay. Nindot na ba nagkahoy ng nangka? Hmm? Tagak minsan. Kadako na ba? Tulo ba nangka diri no? Tulo ka nangka. Oh. Upat gino dol. Haman. Aw, katon dito sa likod. Ano din hiba? Kani naglinya di katulong ni. Sa tulong. Nindot ni kahoy. Nangka. Ang ko lang tagok lang. Tagok yung kadinagan. Mula. Ang cellphone ako ba? Ya, naku kay ko ano. Nindot kani yellow ba? Kahuwas na ko, hintay mag-akas kung pang-asal. Hindayon magabi. Mga tay, Ah, huwag kang tuyog. biyahe ko ay. Karon, Pwede ra ron. duta linaw biyang tagapon niya, pulmon lagit. Linaw rin hapon. Ah, linaw ay niya, pulmon. Pulmon ito gabi. Nga, mura magdi. Pulmon na. Di pa to karon ng pulmon. Oh, nindo take one, dako hunas. Ang 4, outsize. Ya, o pwede rin din na nga hayag man. Pwede rin naman ang hayag. Na ko'y content lagi. Kanang mano ko ba kay mano ko ka ng adlawan. Kanang mano tag adlawan ba? Kuan. Ato sapa. Ana ra sapa gon? Pa Oo. pwede ra. Mano ta na sa adlawan nga.
Mura bag muta na ra bang anong naa ka dire. Ana. Sige. Mano ko. Uguan. Ato nang Kanapang hayag di na ka maglisod og tan-aw di na ka kalibat-libat din. Kini hayag na kayo. Yeah, Na magdapog ka flashlight pero. Oh, mano ba? Ano ba? kato akong flashlight imong dad-on. Ato mo imong kuanon. Absen unsang mga flashlight. Na magdapog kag panyapak. Ano ba? Di, itay may natag may kabaw. Uy, pantak! Pantak! Una na panyapak. Ay, sige. Makatag lugar. Kaya lang makalugar. Na. Di na po kayo kumdun putol. Ato po nga na isumpay. Tamad ba ang title to tamad? Tamad. Pwede ra gunang kanang